Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, malagaw ta sa Mamakaw. Kay musakay ta dito og mga tarak-tarak. Atong ma-experience ang na-experience nila. Maong sabay ta. Malagaw ta. Tara, magtorta. Hey mga dudong, mga inday, mga dudes. Karon sabay ta, malagaw ta, sabay kini sila. Ang akong mga amigo-amiga nga plastic. Solar plastic. Solar plastic. Ang akong katumbahan. Si Idleman, si Idleman. Si Idleman. Mo kini ang pamilyang Relax. Chut, chut, chut. One hour later. Mga dudes, diri pamisa. Kala ingod magpalit pamiog lechon manok para sa among paniod to inig. Abot na mo sa Mamakaw maniod to mi. Inogos na. Yes! Yes, alive na alive. Shout out to... Shout out. Shout out si... Dili si Kuan Kini. Darling pa, si Moy Moy. Si Moy Moy. Oo. Moy Moy nga maayo pagtumoy. Hamis og ready na mo siyo moy. Abal do. Sabado karon. Impatso ang tanan. Musyo mo iwan. Few moments later. Abot na mi diri apa na apamigi. Gigi haplasan. Kay gi kabuhi. Wa na hiktan. Karon mga unsa ta. Diri lang ta sa sakyanan magkaon. Dara, kay wa mi mga plato. Lami. The Joe Marlins Forest Resort. Anda ka gani ba? Gitawag ta ka, wa ka na minaw. Sure, oy. Motor ka di ba o pagi? Gitawag ko nimo. Magkana mi ba? Dili na mi magbayad kay kana naman among gusto ba? Mag-drive rami. Pwede ra ba na amo mga bisita man. Naaman. Thank you so much ang among mga visitors from Switzerland. Yay! Hello. Pak taga Switzerland. Mo ni tag-iya diri sa Joe Marlins. Joe Marlins. Sige na, mag-rides lang ni. Mag-rides lang ni Madam. So, thank you so much, Madam. You're a good mom. Wow. Kitor tator, dali. Oh, okay, Tortor. Lika. Oh, okay. Welcome everyone to our beach resort. Mo na ni ang sakyanan. Nito sa kuan ani. Akong gi-interview sa iyan and the owner of this resort. Nag-retire do ang iyang husband as a military, so mo ni iyang project. This is the project 2.8 million. No, 2.8 meters. Hectares. Hectares. Yeah. Ang kaning luti. Oo. Muna ni daw iyang gisugod. Sugod. O sige lang madam kay amo i-promote. Wala ta ni ipabayad. Discard lang di ba? Discard sa buhay. Oh yes. Tumaon ni amo ang sakyan karon. Tag 100 kada isa, pero kung na kay back ride 50 so 150 tanan. Wow, Aren no. Pagkagwapa ni Aren ka. Unsa man ni search ni? Go no. Jang. Jang, sure ka? Sakay. Sakay ka sa ako, Jang. Asa di? Straight. No. Woo! Go. La.
sampak. Jadi babak ko no, ay baba no. Mo babak ko. Ha? Mo babak ko video ta ka ba video. Sige Chang. Sayang ano ako Chang Bear. Hala. Hala. Okay, good. Go Nong. Laban Nong, kaya. Gerson og si An. Woo! Ang break lang yun Nong, ang break. Break. Woo! Kalingaw! Kalamaye! Survive! Uy, atras! Bakal, atras! Ninduta, oy! Woo! Ako daw. Let's go, sir. Hodoy. My God! Wow! Go Chang, go Chang! Chang, woo! Woo! Go! Woo! Kanindot! Experience! Oops, oops! Payung-payung kani pambata. Oh, kanindot sa tubig nga nagagawas. Oh, kasud kaayo. Blue kani. Dako-dako ilang swimming pool. Napoy payag na ikantahan. Yes, out guys sa Arindo. Yay! Sinaban. Sige na, go na. Sige na. Sige na. Experience na nagsara. Gay, Ivan. Yan. Go, Trick. Trick. Ivan, go.
Kaya di mo na, Trek? Ala, ala, ala. Sige, sige. Kanan, Trek. Woo! Van, sige, Van. Ivan Monter. Wow, suabe, suabe. Pabi, Van. Ivan Monter. Pababa diri, Van. Suwabing suwabe. Ay kaya kayo. Woo! Takbong pogi ah. Oh, babay sa daban. Guyod da kay naguba ang kadina sa yellow. Guyoron na, guyoron. Rang-rang kayo. Mga dos na ay aberya. Musta? Musta man ang experience? Enjoy. Sakay-sakay. Hey guys, super enjoy guys. Good, enjoy. Tanggal ka din. Ligo si Chang Chang diri sa sapa. Ay, bila kung mag-ano lang ka, maghubo ka. Sige na be. Yee, aligo dyan na is. Kayo eh? Ha? Ito sir? Yan ako sa tubig, tapos anak. Nagbugdo. Ang bato. Ang problema kung way mo bukdo ko. Ikan. Ay! Mia. Okay sir, ligo ko sir. Wala ko. Ligo ta mga kadudes. Allah, la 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 la. Right there. Wow. Woo! Oops. Nana. Una trick. Patrick. Ivan. Ayaw diri sa ako abon. Okay. Pagkadindot, nagsunod sa sapa, nag-ride. Oh, naiba nga bata, nagsakay-sakay. Kalingaw. Bye-bye. Tara, bye-bye. Tindog sa kahoy. Yeah, humanami ride. Karon mauli nami muadto nami sa Kapalong and Tagum. Bye-bye. Kita kids. Nalingaw. Lingaw. Yay! Ako rin nalingaw. Enjoy. Bye-bye. 20 minutes later. Hey, abot nami diri sa Kapalong. Manaog na ang mga amigo nga mga plastic. Magbulag-bulag ang pamilyang Lacson. Kani ang pamilyang Lacson. Hantod sa sunod, magkita sa pagkakaroon. Bye-bye. na pa mananghid ang akong mga artista, mga gwapo nga hypercut sa Kapalong. Dara si Patrick, Chang Chang and Ivan. Salamat sa inyong pag-uban. Hantod sa sunod. Salamat kay Sabay Sir Dudes. Don't forget to subscribe and click the notification bell button. Don't forget Don't forget to subscribe, like, and comment. Go. Don't Don't forget to subscribe, like, and comment.
And don't forget to click the notification bell. Dili sa Dudes Torta! Thank you! Bye-bye!